Balik, mga kapuso, sa GMA Regional TV Live karong buntaga, atong ilaylahon kini mga batanon gikan sa lungsod sa Dumanhog nga nahiusa sa ilang gugma sa musika. Gitawag nila ilang grupo nga Dumanhog Soñadores. Makauban nato sila karong buntaga ug unsa kini ilang mga gimmick nga gihimo alang sila mga fans sab sa social media. Good morning sa Soñadores gikan sa Dumanhog. Good morning! Pagkanindot in chorus gyud. Nganong Soñadores ang tawag sa grupo? Unahon na lang tika Kim. Actually, kuya, amo na siya gi-search sa internet. Kanang bali, di man mi ganahan nga murag nang termi na usually na nadunggan sa uban. So, among gi-search siya, Spanish among gigamit, Soñadores, which is dreamers, kuya. Dreamers. One of dreamers. Wow, pagkanindot man gyud sa meaning. Yes. Mag-ila-ila sa tao na kinsa ni mga miyembro sa grupo. Ako diay si Reynald. Ako rin si Mark J. Imperial ka. Kim Deeper. Clarence Albo. John Alves Sayo. Pulos man mong mga taga same og lungsod, katagi-lungsod, bali ngano man mong nakahuna-huna man mo nga ma-organize mo into one group? Because kanang ganahan mi nga kanang i-share among talent ya nga kami tanan kay mas daghan og kaila, daghan mig mapahappy kaya sa among mga videos, sa among talent nga ma-share namo. Mas murag na milambo bali ang inyong panaghigalay, inyong barkada tungod ini inyong love for music gyud, di ba? Yes, kuya. Yes, kuya. If you won't mind, pwede may mga yog sample gikan sa grupo. Doon na ba may giandam alang kanamo karong buntaga? Fire! Sa nagkanawa ko na ikaw ako wala kay mahal nganong itiaw-tiawan ang upa ko kanino kanimo ra. Sa nagkakampo ako na ikaw ako lagi kong mahal. Nganong itiyak-tiyakan ang buwan ko kanino kanino ra. Wow. Finally, mensahe lang ninyo as one unsa inyong gusto ipaambit sa atong mga kabatan-onan sab karong panahon na saon man nila pagpalambo, labi na ilang mga tinaguan sab nga talento. Sulti naman ginako kaniha, kuya, ako pagkukot kuya. Para to akong tambag yun sa mga kabatunan nga na mga pangandoy, iyang mga pangandoy kay kita nagitay kita usab-usa nato nagitay sa ubang nga problema. O nang ang pingan lagi nato atong kagalingon. Gitar lang ko. Gitar lang ko. Gitar lang ko. Gitar. Mara kita ama kuya. Kanindot, murag na emotional pa da. Thank you so much, naka makalingaw nga kabuntagon kauban ang Dumanhog Soñadores. God bless you. Thank you so much. Thank you, kuya. Thank you.